Giduslak og bara siyang ulo ang usa ka lalaki. Ang rason, giingong wala magpahuwam og cellphone sa kauban niya sa panimay. Sayran ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Aduna pa'y bandid sa ulo ang 28 anyos nga si Ashley Luminog nga miatubang sa GMA Regional TV kinsagikan pas Tambalanan. Nakangkon siya og samad dinuslakan ibabaw sa iyang agtang nga agi sa bara ug ang iyahang gitumbok ang kauban niya sa balay nga si alias Tibo sa sitio Lumbani sa Barangay Guadalupe. Matod sa biktima, kinahitabo kini niadtong Nobyembre 19 pasado alas 10 sa gabi samtang naghigda siya. Mao na iyahang namatan nga nihagtok na ang iyang ulo ug misidlit ang dugo. Nakita niya ang suspect nga si alias Tibo, ang 19 anyos nga nagdala og bara kinsa mihana usab pagdusla kaniya sa ikaduhang higayon apan iya na kaning nakuptan ang bara ug naluwas siya. Gibara niya, may pagabara kay kahigda man ko sir. Gibara ba gyana? Bara pang yuta. Dili bunal sir, gidugsak niya. Nasirit din dugo sir. Ikaduhan niyang bara sir, nakalingi naman ko. Nasalo na ko ang tumoy. Daling nakaresponde ang mga otoridad ug nadakpan ang suspect kinsa na balhog na karon sa Guadalupe Police Station. Nakuha sa iyang posisyon ang bara nga gigamit niya sa krimen. Nagdumili sa pagpa-interview ang suspect apan mipadayag kini siyang pagpangayo ug pasaylo ngadto sa biktima. Matod sa biktima nga posible na suya ang suspect nga nakapalit siya og bag-ong cellphone ug maayo usab mutagad ang immediate family niini kaniya. Giklaro ni Ashley nga dili usab siya magpahuwam sa iyahang bag-ong napalit nga cellphone kay iya matod pa kining hinaguan. Intensyon gyud na mo patay sir. Kay og intensyon na niya masamdan ko. Di na niya usban, giusban man niya sir pagbangon ako. Nahisama na sa sinagop ang biktima sa apuhan sa suspect kinsa gihulagway nga buutan og manggihuna-hunaon. Samtang ang suspect giingong naghatag usab og labad sa ulo sa ilang pamilya. Dinala mi alang Ashley kay masugo na mo pagtubig. Magbasura, wabay libay sa hulan, malili ba din? Desidido ang biktima nga mapasaka og kaso batok sa suspect. Mag-file mi kaso sir, kay dili na gyud safe na kuan, dili na gyud safe media tan sa balay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.